Oh, kuha na kayo ng bigas. Kuha na tayo. Oh. Ayan yung... Uy, salamat sa ayuda. Thank you. Thank you sa ayuda, ha. Thank you sa ayuda. Oh, pero kaltas na sa... Ayuda. Ayuda mo, thank you. Oh, sa pislip na. Kaltas na sa pislip. Ayun, pizza G. Sa pislip yan. Makikita niyo. Salamat sa ayuda. Oh, sige. Kuha ninyo. Kuha lang kayo ng bigas. Ah. Oh, pizza G's, tingnan nyo sa pislip, kaltas na yan. Sa mga mga bugas na moro, no? Nabot na. Bin! Lo! Uy! Lo, yawon! Pawiran mo di, uy! Nanghatag naman na ikaw bugas. Puro hatag ko, pero kaltas na pizza G's. Power kayo. Oh, power kayo. Ano yung mga paulit namin, guys. Karon, nas nanay, oh. Mama! Alisang. Ah, alisang. Oh. Achang. Senara. Okyaksang sa Mishiwa. Ano ta? Doon sa sino? Oh, yutan eh. Kumusta? Ay, matane. Mata ne. Ya, malimpyo sa guys. Malimpyo sa ko. Bin! Oy, Ang bugas mo dito. 5 kasako to. Ah, 5 kasako pawira, uy. Gikan sa... Loed TV. Pero kaltas pizza G's. Ami guwapa ka ba? Dili shoutout ka sa inyo. Dili ka naman. Shoutout ka sa lugar mo. Magandang dilag. Shout out, Pangasinan. Ala. I'm here, Japan now. Ulay. Fuck. Bisaya. Na ako dire karon sa Japan. Nagdukdog kog sisiyoy. Ala. Uyong bisaya uy. Ilocano. Tatuyak tatalabahan, nagsakit ti imak kadukdok ti talaba. Ala, ikaw na. Oh, ikaw bisaya apod. Ya, pasalamat. Salamat sa donors no. Sa Loed TV. Aki sa hatag sa kasakong bugas. Oh, pero ay kabalaka karong Ay kabala ka kay Karupit sa Jis. Ikat ni sa mong sweldo. Asay marka niya itong bugas? Ano na mong bugas, no? Pila ni kilo? 10 kilos. Per each. Ha? Pila ni kilo ni? 10 kilos. Shoutout sa ka. Shout out ko sa akong taga-barangay. Labi na kang Fernando Pugoy. Ah, Mga grabe. amigo. Oh, sige. Amping yung bugas, ha? Oh. Ay, Loed TV, salamat sa bugas. Nya, kumusta man yung sa may makasultin niyo sa Japan? Okay kayo, makakwarta, bahalag kapoy. Ah, Pero, makakwarta yun, makapadala po kwarta sa Pilipinas. Ah, para sige. sa pamilya. Sana all. Bakla, anong masasabi mo sa Japan? Maganda sa Japan, malamig, maraming lalaki. Wow. Bisaya. Pero, sige. Pamba. Taga ka Bisaya. Oh. Oh. Karib o Bisaya o. Lah, napadi isa mga kabayan. Uy, kabayan. Unsay makasultin mo sa Japan? Tugnaw lang yun siya karong panahon na. Isa kay ari ko kung uyab. Kabayan kay naguna na Halo. ko ko'y bugas. Halo. Kabayan. Lo, gigoy. Gigoy. Hala, uyab unsay makasultin mo sa Japan gang? Japan is very nice place. Lo, igo man. Yatara. That's very Ha? mahal ang pero nun. Ay, nangilangog. Ha? Ah, asa kunti kami. Kunti ako ni vlog ni sila. So guys, mo na akong mga kauban sa trabaho, no? This is Ate Doy. What is your name? My name is Adolfo Nunez. Ah, grabe. O kani. Nangita ka og Ay, joke ra, oy. Joke ra. ay madaotan na ba? Ikat. Joke la, oy. Ikatan to. Oh, na pauli na mi kay mangita ba siya og Afam. oh, apa mayo tong o. Oh, sino ba na kay upload na nila ito. Bye-bye. Oh, don't forget to follow. Louie TV and like, share, and comment. Don't forget, like and share. Oh, sige, gano. Dagan kay kayuda. Oh, bye.